gituman ni Jinsiok ang iyang saad nahimo siya nga pastor sama sa iyang amahan. Mihuman siya sa university sama sa iyang amahan. Nalipay pag-ayo si mama, pero wala natapos dito ang sugilanon. Naminyo si Jinsiok nakaanak og duha ka lalaki ay babae. O karon nagtabang siya sa pagpadako sa upat ka mga bata nga lalaki sa mga balay sa nag-inusara nga inahan, nagtubo nga walay amahan. Gibati niya ang pagtabang sa upat membro sa iglesia nga iyang gipastoran sa kabukiran sa South Korea. Ang mga bata nga batan-on na karon puyo sa kinabuhi nga lahi kaayo sa kinabuhi ni Jinsiok sa mao nga edad kay ilaw nakita ang gugma ni Jinsiok o mahibalo nga sila adunay langitnon amahan nga mas labaw nga naghigugma nila ang upat ka mga bata nihatag sa ilang kasing-kasing kang Hesus sa bautismo. Si Jinsiok naglaon nga magpatunga sila sa Adventista nga high school dito sa South. Naghandom siya sa mga mamahimo siya nga mga misyonaryo. Tapos na ang panahon nga miingon si Jinsiok nga dili ko magkinabuhi nga ingon ini iyang nakita nga ang kinabuhi nga adunay Dios nindot puy-an ug iyang handom nga mahibulag ang iyang amahan sa duol nga pag-abot ni Hesus. Kabayon sa halad sa ika-13 nga Sabado niini nga ministry ang moadto sa Hogwarts Academy diin gusto nga patunghaon ni Jinsiok ang iyang sinagop nga mga bata nga lalaki sa South Korea. Ang imong halad makatabang sa pag-abli og usa ka